Hi guys! Welcome back to my channel. Today, nagkaling sila. Wala. Nagsulod siya. Asa na siya? Kailangan mo kanon sa lubran eh. Ano siya sa loob? Ari mo sa loob. Dara. Oh, sige. Kuha sa ng mga pasi. Oo na siya. Sige. Ako na lingaw. Lingaw. Look at that. Ganda. There's a hole. There's a hole. Sige po na. Sige. Ano na yun? Ay, usik. Isi? Hindi, wow. Dara siya. Gabuwa. Okay. Sige, sige. Malingkot ng good ni. Sige, sa. lang. Look at that. Okay. Sige, kay taphan naman na siya. Karoon pa din nakapula. Sige. Sige tay. Baho na yung karon. Pwede na. Baho na sapat. Wala kaagis tatay. Wala niya siya kaagi. Kami mauni ang Yeah. trabaho sana eh. Ikaw, sige, ikaw. Sige, sulay. Lain yang galing na mo sa unat kaya. Pilit Sige. galingan. Di ikaw. Ay, wala ka. Hinayara. Hinayara. Ikaw, Loy. Dili Ikaw. ko. Sige na, sulay. Dili lang. Sulay. Ikaw ba? Sige. Awas. Kamayara. Dahil ka. Sige. Ikaw kadaog. Kadaog, sige, tudloira. Tudloi siya, tay. Mga dulaong. Sige. Sige na. Sapat. Dapat Si Luis na po. Naya. No, dito ka dapit ni tatay. Sige, Kamu. Na. Babae ra siya, tay. Sige. ikaw ba? Sige. Dahil Sige, rong makakaton ka. Sige. ikaw. Dito ka dapit tatay. Tapi tatay. Sa pula na tatay. Sige. Tatay. Ikaw kadaog. Ikaw kadaog. Sige na. Dili ko kadaog. Na, sige. Na. Sige. Libot. Dari ka, Di na. Ikaw kadaog. Mani. Na, sige. Kaya. Pagkuon lagi siya, no? Di ba pusa? Gani, ini ang pusa. Di siya magpusa. Balik-balik siguro. Balik-balik ko mo siya. Okay. Sige, ikaw naman, Lois. Duha ka kamot. Wala ka na, guys. Ibalik na po ng dagko o sulod. Dami sulod. Oh.
galingan sa mais. Sa una siya Dagko ra lagi siya. Ikaw na. Sige, oh. Ikaw, butang. Wait, sa. Okay. Alat, di nanood ko kay Daddy love you. Gapo yung Daddy. Okay. Dahil di na ko kapuanay. Di na ko kadaog. Sige. Di na ko kadaog.